Noon sa bagyong Tisoy gihapon, kansilado mga flights sa paingon ngadto sa Kauluan. Samtang padayon pang suspendo ang mga biyahe sa gagmay sa kanang pangdagat dinhi sa Central Visayas. Si Luan Mirondina sa report. 18 ka mga flights gikan sa Cebu paingon sa Manila ang kansilado karong adlaw. Samtang 15 ka mga flights usab gikan sa Manila paingon sa Sugbo ang kansilado. May cancellation sa mga flights usab sa ubang biyahe paingon sa Luzon sama sa Legazpi ug El Nido. Sukad gahapon pa gisugdan ang cancellation of flights dihang nagdanga-danga na ang bagyong Tisoy. Apan giklaro sa operations head sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport nga walay nangatanggo nga mga pasahero. Kahibaw na ang mga pasahero na advise sila way beforehand sa mga airlines na naay mahiabot na tropical depression, so wala na sila nangari. Hayan ug mga adlaw gilauman ang pagdagsa sa daghang mga pasahero dinhi sa Mactan Cebu International Airport. Ilabi na kay ubay-ubay ang mga canceled flights kagahapon ug karon ug posibleng nagparibok ug mga adlaw. Samtang padayon pa usab nga suspendido ang mga biyahe sa mga gagmay sakayan. Bisan kung nakalandfall na ang bagyong Tisoy ug padayong mitadla sa Southern Luzon, na sinati pa sa tunga-tungang Kabisayan ang dagkong bawd. Wala hinoy natalang kadaot sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na sa Ulango Island. Normal lang tanan except katong uban nga mga labasira nga umaligya sa ilang mga isda padong dinhi, ang mga mananagat wa makapanagat. Ang naapektahan na to ang katong parade lang kay supposedly dinhi man ni tuyok sa Tibuco ang parade, pero since kusog man ang ulan gahapon, so ato na lang ang contingency plan ato na lang gi-implement dito sa sulod na lang gyud sa Hupsdom. Pero so far ang tanan nga contest napahigayon siya nga malinawon. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.